Hola a todos, katawhan sa Dios, sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong kalahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuwadidi, ug sa kahupungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kininausab si Reverend Father Eman Pudyutan ang maghatod kaninyo sa atong mga pagmamalandong bahin sa Ebanghelyo karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo, adlaw karon nga Sabado, Pebrero 28, 2026, ug anagay pun kita sulod sa unang semana sa Kwaresma. Karon adlaw day mao ang katapusang adlaw sa Pebrero ug mga adlaw Marso 1, ikaduha na pong Domingo sa Kwaresma. Ug nining adlaw nga Sabado, ako gayud nga itimbaya og pasalamatan gayud no una gayud ang Ginoo nga kita gihatagan og lain na pod nga adlaw nga maningkamot sa nga mamahimong mas balaan pa kaysa kagahapong adlaw. Unya pasalamat po din ako no sa tanan gayud nga nahimong kabahin aron nga nahimong nagmalampuso no ang pagsaulog sa ako ang ikaupat nga anibersaryo sa ordinasyon sa pagkapari. Una, akong pasalamatan gayud ang mga tanan nga mga parokyano dinhi sa parokya ni Señor San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio nga gipanguluhan sa amuang nanay sa parokya, ang mga PPC collaborator nga si Nanay Bebeta Bertulfo, uban usab sa Finance Council sila Ate Nancy Sanchez ug si Ate Tata Peñarejo. Uban usab sa tanan gayud nga ning paambit og mga pagkaon, tanan nga ning tabang sa paglimpyo, pag-andam sa lugar no, sa pag-decorate, silang Ma'am Riza Alota, tanan nga nanghinlo sila Ate Lucy, sila Ate Maricel, sila kaning Freilin o ang head na mo nga cook dinhi si Nanay Belen Turillo uban usab sa iyang mga kauban sila Nanay Cristina Celiona, nila Eman, nila Kuya Nelson, nila Samson o nila Kuya Jerry Tautuan no, ang papa ni Father Lawrence nga siya maoy aning tabang pod siya sa pagluto. Sa tanan gayud nga nahimong kabahin ang hatag sa mga pagkaon no. Salamat kay kaayo. Ako pud nga pasalamat sa LGU dinhi sa Bonifacio sa inyo ang gihatag pod nga pagkaon no. Nga gipanguluhan sa amuang mayor si Honorable Ricky Bulahan ug sa amuang Vice Mayor si Honorable Fe Manzo uban sa mga konsehales. Ako pud nga pasalamat nila SB Aldi Arado uban usab sa ayang kaning asawa no nga si konsehal pud siya sa kaning Migpangi si Ate Ami Arado. Sa usab sa Parish Mission Team dinhi sa parokya nga gipanguluhan ni Sir Gerard Marsala, salamat kayo sa inyong presensya sa tanan nga ning anhi nagayud ang gikan sa kapilya sa Upper Migsali no. Usa ni sa mga pinakabukid nga kaning kapilya, pinakalayo nga kapilya apan ning anhi gid sila no ang ilang presensya nakapalipay gayud kanako. Ako usab nga pasalamat sa presensya sa ato ang Arsobispo si Archbishop Martin nga ning anhi gayud og ning duyog ambit sa kong kalipay uban usab ni Father Jason Panagiton, ni Father Edgardo Ponce o ni Father Alejandro Balbuena. Salamat kayo Archbishop o mga igsoong kaparian sa inyong presensya aron nga nahimo gayud nga malipayon ang akong pagsaulog sa kuang ikaupat nga tuig sa kaning pagkapari. Ako pud nga pasalamat sa kuang pamilya no, sa kuang mga igsoon nga ning anhi usab. Salamat kayo sa inyo ang presensya, pagpangga o pagmahal. O in general salamat gid kaayo sa tanan. Ilabi na sa naghago, ilabi na gayud sa naningkamot, sa nag-ambit sa pagkaon no. Salamat gid kaayo sa inyo ang pagpangga, pagmahal dinhi kanako sa ilabi na gayud sa atong pagsaulog nako sa kong ikaupat nga tuig sa ordinasyon sa pagkapari ni adtong Pebrero 26, 2026 adlaw to siya nga kaning Huwebes. Salamat kay kaayo sa tanan nga ang gikan gayud sa kong kasing-kasing. Salamat kayo sa tanan nga ning hatag og mga pagkaon og ning na nagsakripisyo aron nga masaulo gayud nga nindot o mabungahon ang ako ang ordinasyon sa pagkapari. Ako di usab nga
kani bitang congratulations no sa Ace family sa successful nga Ace Friendship Games 2026. Labi na dinhi sa ato ang parochial school dinhi sa kaning parokya sa ni Señor San Vicente Ferrer, ang St. Vincent High School of Bonifacio Incorporated. Especially sa mga players nga nangadto, congratulations. And then padayon no, nindot kayo ang inyong gibuhat, nalipay gayud ang atong Ginoo, nalipay usab ang atong patron no. Magip nga sa St. Vincent High School of Bonifacio Incorporated. Ilaban na gayud nga sa leadership usab sa among principal si Ma'am Nelly Umambak. Congratulations sa tanan nga mga players sa ACE. Mga igsuon nining adlaw nga kaning Sabado, no, Pebrero 28, arita sa atong ebanghelyo nga atong pagkakutluon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Mayaw ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala, ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway, ug pagampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo. Aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Kay siya sa walay pagpili, nagpadan-ag sa iyang adlaw, ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong, ug sa mga makasala. Nganong magpaabot man kamo nga mobalos kaninyo ang Dios, kung kamo nahigugma lamang sa mga tawo nga nahigugma kaninyo, bisan gani ang mga kobrador sa buhis nagbuhat man ni ana. Kung kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa kasagaran, bisan gani ang mga tawo nga wala magtuo sa Dios nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ang atong dayong ebanghelyo karong adlaw nga Sabado, atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 5 bersikulo 43 hangtod sa 48. Honestly, mga igsuon nyo, kung itong ebanghelyo karong adlaw, challenging yung kaayo. Unya, siguro, alang ka na ko, one of the commandments of Jesus, niya sa Bagong Testamento, nga lisod yun kaayo siya nga, kanabitang buhaton, lisod kayo siya nga i-apply. Imagine, atong higugmaon ang atong mga kaaway, no? So, meaning to say nga, katong mga tao nga nahimong hinungdan sa imong luha, mga tao nga nagpasakit sa imong kasing-kasing, mga tao nga nagdala og dili maayong panghitabo sa imong kinabuhi, mga tao nga mga tao nga gidaot ka, mga tao nga kanabitawong gidumtan pugkas mga tao nga nagdaog-daog kanimo. Ingon si Kristo nga ato silang higugmaon o ato silang iampo. Siguro unsa kay unod sa atong mga pag-ampo no sa mga tao nga nagpasakit kanako, nagpasakit kanato. Unsa kay kana bitaw unod pud sa atong pag-ampo no, or unsaon pud ka nato sila nga paghigugma nga from the very first place kana bitaw ang atong nasinati kay kana mang dili man kalipay, ang atong nasinati mao man gayud ang kani bitaw kasakit. Unya atong hinumduman nga kani bitaw ato ang mga balak nun nga panultihon ba nga sama sa gingon ni Archbishop nga kung ang gugma makatunan, ang gugma usab mapatay. Kaya ang gugma, makatunan nato ang gugma through joyful experiences. Kita mahigugma tungod kay ano bitaw nalipay ta, nindot ang atong kasinatian. Kita nahigugma tungod kay ang atong kasinatian, kay ang gugma mutubo, mulambo, makatunan kung anaa sa kalipay nga mga kasinatian, experiences sa kinabuhi. Apan ang gugma usab mapatay kung perminti nga makasinati o kanang kasakit, perminti makasinati o kanang bitawong pagdaog-daog. Mo biya na kanang bitawong mga gugma bitaw sa bana o sa asawa no, kung ang asawa kung ang perminti niya nga masinati sa iyang bana no nga kulatado siya, dili siya suportado, perminti siya gibalika sa iyang bana, unya ang bana na bitawong dili muhatag bitaw og kanang sakto nga kaning sustento, perminti kahubog ang bana, ang gugma sa asawa, hinahinay gina siya nga magkawala. Slowly fading away, hangtod na kini mapatay. Tungod kay lagi,
kung ang gugma makatunan, ang gugma usab mapatay. Apan mga igsuon, diri sa tuwang ebanghelyo, naghatag ka nato o kana bitaw lahi pud nga panglantaw sa paghigugma o pagampo nga dili lang di ay nato higugmaon ang tawo nga naghatag ka natong kalipay. Dili lang pud ay nato iampo ang mga tawo nga naghatag ka nato og nindot nga mga kasinatian. Kay mao man kini ang giingon ni Kristo, mao man kini ang sugo ni Kristo nga ang gugma di ay mutubo pud ay ang gugma maski na dihas kasakitan. Love can still grow even in painful experiences. Kay mao man kini ang gipakita ni Kristo. Kung tumudumuduman si Kristo, no, samtang nagbitay siya sa krus didto sa bukid sa Kalbaryo, wala man gid niya gidumtan ang mga tawo. Wala man gid siya sa iyang pito ka mga pulong, no, last words of Jesus, no. Wala man gid niya gisulti dito nga bantay lang mo makabalos lang ko ninyo. Wala gyud. Gani ang yang first niya nga ang unang pulong niya ingon man siya nga amahan pasaylua sila. So meaning to say mga igsuon, it is difficult to pray and to love those who hurt us. Yes, matag usa siguro kanato no, maka-testify ni ana nga it is so difficult, lisod gyud kaayo nga iampo o higugmaon ang mga tao, ang atong mga kaaway, atong mga silingan nga mga hilabtunon, nga atong silingan nga mga libakira, lisod kayo sila higugmaon og iampo. But again, Jesus is teaching us today a difficult commandment, difficult yet possible. Difficult yet necessary for our kanabitaw sa ato ang pagkabalaan. Kay lagi, love can still grow even in painful experiences. Dira sa parokya sa Aluran, kay gidedicate naman na siya nga parokya nya usa sa ano bitawng relic nga gibutang diha sa altar bitaw, sa altar of the Lord. Mao ang relic ni Santa Maria Goretti. Ya kani si Santa Maria Goretti, usa ni siya ka batan-on nga kaning babaye, no? Dalaga. And then she was raped by Alessandro. Unya gi-attempt gid siya og rape, no? Alessandro attempted to rape kaning Santa Maria Goretti. Unya, kay nanlaban man gyud si Santa Maria Goretti kay dili man siya gusto nga makasala si Alessandro. So unsa gibuhat ni Alessandro? Iyang giluba no sa makadaghan nga higayon si Santa Maria Goretti. Nga maoy nahimong hinungdan sa kanabitaong kamatayon ni Santa Maria Goretti. But before si Santa Maria Goretti kanabitaong namatay, iya gisulti nga iya gipasaylo o giampo si Alessandro. Tuod namatay siya, napriso si Alessandro. And then while in prison, Santa Maria Goretti visited Alessandro in his dreams. Iyang giingnan nga, gipasaylo ti ka, I forgive you, tungod kay I want to see you in heaven. Hangtod nga si Santa Maria Goretti, she was beatified and then she was canonized, nahimo siyang santa. Hindot kay mga igsoon kay during her canonization, naaman ang parents ni Santa Maria Goretti, di naapod ang iya ang perpetrator. Naapod ang tao nga nagpatay kanya, nga si Alessandro. Unya, hangtod nga si Alessandro, nahimo siyang buutan, nahimo pod siya nga kanang member sa Franciscan family. So mo kini ang nindot nga nang konkreto kayo nga istorya, how powerful prayer and forgiveness is. Even to those who have hurt us, even to those who seemingly killed us slowly. Kay lagi, ang paghigugma sa atong isigkatawo, pag-ampo kanila, mao man kini ang identity, matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, mao ni ang identity sa mga anak sa Ginoo. Sa mga anak sa langit ng Amahan. Tungod kay ang atong Amahan, matud pa sa ebanghelyo, apil ang mga maayo o makasasala, iya ang gihatagan og ulan. Ang mga maayo o makasasala, iya ang
gihatagan og kaning kahayag sa adlaw. Meaning to say nga God nagpasaylo siya sa mga tao nga makasala. Iyang gipasaylo ang mga tao nga makasala. And then God wanted us to do the same. Nga ato silang pasayloon, ato silang iampo, unya ato pod sila nga hinay-hinay nga higugmaon. Dili man siya sudden, dili man siya immediate nga paghigugma, pagampo og pagpasaylo kanila, but hinay-hinay nato ni nga buhaton. Aron nga kita makatuman sa sugo sa Ginoo. Again, mga igsoon, lisod kaayo. Lisod gini siya nga buhat. Ako gani mismo sa akong kagalingon, no, I find it difficult to do. Pero nindot gidi ay nga ato po siyang sugdan. We learn to love our enemies. We learn to pray for those who have hurt us. Nindot siya nga kasinatian mga igsoon kay kana bitaw makabati bitaw ka og kaning dako bitaw kaayo nga peace sa imo, ang fulfilling siya, and then an experience of being in peace kung ikaw nagampo kanila, kung ikaw nagpasaylo kanila. Tungod kay the longer nga ato silang dumtan, the longer nga dili nato sila higugmaon, the longer nga kana bitawng dili nato sila iampo, the longer man nga ang mutubo sa tong kagalingon hatred. And then matud pa ni San Agustin, hatred is like a poison we drink. Kung kita daw nagdumot, the longer nga kita magdumot, ang pagdumot daw mura sa og kanang bitawng hilo nga atong giinom niya. Ang namatay dili ang atong gidumtan. Kita may nainom sa hilo. So kung ato silang pasayloon, ato sila nga iampo, it is an experience of kanabitang peace, no, nga ang atong makabot mao gayud ang gitawag nato og kalinaw. Kay we forgive because we deserve peace, no. Sometimes we forgive not because they deserve it, but most especially we forgive in order for us to experience peace. Again, mga igsoon-lisod kayo ni siya nga kasinati nga buhaton, but again necessary, possible for our holiness. Tungod kay sa ato ang katapusan dinhi sa ebanghelyo ingon si Kristo, kinahanglan, so meaning to say it is necessary, it is a must. Kinahanglan kita magmahingpit aron nga sama sa atong amahan nga tuwa sa langit nga hingpit usab. It is our calling, it is our identity, one of the most difficult commandments of God. But it is necessary for our own holiness. Kay wala may mga anak sa Dios, wala may makasulod sa langit nga naay pagdumot. Wala may makasulod sa langit nga anaay kaaligot-got sa iyang kaugalingon, batok sa iyang mga igsuon. Gani, ingon pa diha sa unang sulat ni San Juan, those who say that they love God, whom they don't see, but fail to love their neighbors whom they see, is a liar or are liars. Nga katong mga tao nga ingon nga nahigugma sa Dios, nga wala gani nila nakita, apan wala nila nahigugma ang ilang isikat tao nga ilang nakita, mga bakakon daw to sila. Ingon sa unang sulat ni San Juan. Una nga niining adlaw mga igsuon, no, adlaw nga Sabado, Pebrero 28, 2026, katapos ang adlaw sa Pebrero, unang semana sa Kwaresma. Mangayo siguro kita, no, magampo kita, mangayo ta sa grasya nga atong mabuhat kining lisod kaayo nga sugo sa atong Ginoo. Higugmaon ang mga kaaway, iampo ang mga taong nagpasakit kanato. Unya atong pasayloon pod ang mga sila nga nakapasakit sa atong kinabuhi. Wala ka nag-inusara kung ikaw gibati og kalisod sa pagbuhat niining maong sugo sa Ginoo. Daghan ta, kitang tanan, naningkamot, nag-struggle, nga ato ni siyang mabuhat. But again, difficult things take time. Beautiful things take time also. Nindot ni siya nga ato makabot, pero hinay-hinay nato ni siyang buhaton, dili nato ni siya dali-dalion, unya mangayo ta og panabang sa Ginoo. Ato gyud nga makabot nga ang mga kaaway nato
katong nagpasakit ka nato, ato silang iampo. Nga unta, tandugon po sila sa Ginoo, aron mabag-o sila silang kinabuhi. Ato pong iampo atong kagalingon, nga kita mahimong magmalinawon. Ang mga tawo nga atong kaaway, unta, ato na silang higugmaon. Dili nato dungagan pa o gasolina ang kaning kalayo. Unya, kadtong mga tawo nga nagpasakit ka nato, ato na pod sila nga kani bitawng iampo og kanang higugmaon aron kita mahimo gid ta or matawag gid ta nga mga tinuod nga mga anak sa Dios. Agin mga igsuon, kuda ni Kristo, love can still grow even in painful moments. Unya, in painful moments, when love grows, then that kind of love is a love that resembles the love of God. Mga igsuon, din nila kukutob sa akong pamalandong karong adlaw. Ang maayong balita nga mao ang pulong ni Jesus ang nga ginatong paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an diha sa atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa timbunga siya mohatag ug maayo ug daghang mga bunga. Amen. Again, mga igsuon, salamat gid kaayo sa tanan nga ning greet. Salamat sa tanan nga ning paambit silang kusog, talento, panahon, mga pagkaon aron nga kaning nahimo nga nagmalampuson ang ako ang pagsaulog no sa ako ang ikaapat nga tuig sa ordinasyon sa pagkapari. Salamat gid kayo ninyong tanan. Salamat sa inyong pagpangga, pagigugma. Salamat usab sa inyo ang presensya nga dako usab siya og kanabitaong factor no diya sa akong kagalingon aron nga magpabiling matinud-anon diya sa pagpangalagad, makalahutay nining maong tawag ug nga maampo ang tanan no. Rest assured of my prayers, kamo tanan naa sa akong mga pag-ampo, matag-ampo nako sa breviary sa kuang mga misa usab, apil na po diya sa kuang mga prayers no. Salamat gid kaayo, and then you are always in my prayers. Ang igsuon uban sa pangaliya sa itong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misa-misnon nga beren sa kuta. Ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mag-amping ug ki Dios les siempre bendiga.